Hello mga HalaNohhh! Welcome back sa akong YouTube channel sa akong Facebook page nga HalaNohhh. So karon mo na ato ang part 2 nga mukbang. So ang atong napilian nga i-shoutout kaya siya may nagkakuha idea ni nga ang title ani Utanon, no? Utanon ng galabi ani. Shoutout kang Ma'am Jenny. Jenny. Hello Ma'am, thank you kayo. Natay okra, natay ganing guy nga kilaw, utang na to kamatisan na to, utang na to Bombay, ug ato ang kining singanan alugbati. Natay kay kani tabang maning okra ganing alugbati, natay bagoong, no? Parat-parat gini siya. Then ang uban okra, utang na to itlog. Nya natay pork chop, natay piniritong buwad, sa pangalan. Galunggong. Piniritong galunggong, napagod-pagod man. So mo ni ato ako rin siyang pabukalan gamay ni okra niya kani gi-steam lang ni uban. Siyempre natay pineapple. Siyempre kay mukbang man Bisaya Yeah, na green. Bisaya. Ana gud yun. Sa pangalan ni Bisaya? Peras. Peras. Sa in English? Pears. Pears. Wala kitang duha no? Yeah, pears. Pears. Nya, siyempre dili mawala nga tong ano? Pambato nga kimchi. Naputay, gamayng cake. Ora man ni makaya na to. Usugdan na to ang ato ang pagkaon nga murag utuma na ang time karon murag mao ni gabi. Tunaw to ang okra. Okra mo. With bagoong. Mahabe. Sa bagoong gamay ba? Wow. Lame kayo. Then, ang guy. Lugbati. Pahit to gamay sa bagoong. Kaya ang nalugbati o ang bagoong hagol ni mo tapang mo na yung parat-parat. Perfect ka siya ba? Okay ka! So dayon ang okra. Ako na siyang dagitlog, no? Kaya aron ba inspired by Japan. May nananing style ba? Tempura ba? Sa Japan. Hilawan na to ang okra na itlog. Nami eh? Ha? Nami. Ang itlog ba? Itlog ko na. Bilawan. Sabi na sa mga bata nga, okra po din yung tag na ang itlog ba? Ya, watag kimchi gamay. Pampagana. Watag gamay, galunggong. Ito ang pork chop. Kuha na to gamay sa pinakurat. Mura magbaboy. Lame kayo! Dayon, ang itlog. Gusto na ito gamay suka. Lamiyan mura magmanok. Okay kayo! Ang tagamay, pineapple. Taming sila Purong pinya. Lame kayo! Lawan pa rin na ito ha. Sabok. Mo rin mahalon di ay. Lamit kayo murag lumboy. Lame kayo! Unsa may ganang ganahan mo makuha ng vitamin gikan ani tanang mapagkaon na. Number 1 nga vitamin na ganahan nimong dapat na adi ko ani nga vitamin kaon na ko ani unsa nga vitamin? C. From the word C, sibuyas. Daraw. Gina. Ay pag no. Kapalain. Ganang ma-maintain ay mo kagwapa. Vitamin E. Vitamin A as in Eagle. Vitamin E as in vitamin E. Isda. Ayuha vitamin isda. Daraw. Ayuha gini mo okay. Ano ba? Mo na makapa maintain kagwapa.
Unsa man nga vitamin nga ang permi ng akong ganahan ko makakuha ko nga vitamin gikan ani mga pagkauna para ma-maintain ang akong energy, di ko magluyaw, di ko dali kapuyon. Vitamin K. Vitamin Vitamin K. K as in kimchi? Kimchi dara. Ang dako ang dahon. Yahaya Ano? Sa mga nagigugma diha kat nga kana nagluya na nga ana walay uyab, mga single, mga bag-o lang gibuwagan. Unsa may kinahanglan nilang vitamins nga kana bang di sila mawad paglaom mga makakita pag sila uyab. Unsa may kinahanglan ng kanon or unsa mga vitamins ang kinahanglan para mo mabalik ang ilahang natlay hope ba? Vitamin B. Baboy. Ay! Baboy. Kaon mo kag baboy di ay. Kini bi, baboy api kaon ni bi. Mao din ni siya di ay. So ha, sa mga single di ha, vitamin B daw yung kanon. Asin baboy. Baboy. Di ka B for batig now, muway uyab. Ganahan nga mudaot or di ba ka ma-maintain ang ilang kadaot. Unsa may angay nga vitamin nga angay nilang makuha gikan na mapagkauna. Vitamin O. Oh, utan. Okay. Utan. Okra. Lato pa kanang gikaon to karon kompleto din na. Kompleto diha nga. Unsa may ginahanglan ba? Okay kayo. Madaot na ganahan matambok. Unsa nga vitamin ilang ganahan kanon para marang-arang kita matambok lang gamay ba? Vitamin P. Ha? P. Pauli. P. Pineapple. Maliwag na ko. Pineapple. Bani ha, sa mga ganahan matambok. Vitamin P daw, ha? Sa mga tao nga nagsakit ang tuhod, kana bang matiguang na ba mga idadidaran na nya. Kung dili man gani, mulakaw lang unahan ana. Atol lang unahan, nakit ang tuhod, di na kagwantag dugay magbarog ba o maglakaw, matrabaho, sakit ang tuhod lagi. Unsay kinahanglan vitamin na kanon na. Nga kana mao na ang vitamin na akong ganahan. Vitamin A. As in apple. Kay wa man tay apple diri. Vitamin alugbati. Ay, mayuhan na ko. Dalawang beses na yan! Bati! Paminaw mo sa mga nanakit ang tuhod ha? Kung sa may angay kanon kung sakit ang uwang kalawasan na pamaol diri sa bukton. Akong diri may liog dapit anang ko ang hawak. Kung sa nga ba? Kana bang pagwas sa buwagan ba? Sakit mong kuan ana tanan. Nga marag pamaol lagi sa asay mong matag pamaulan. Ana ba? Kung sa may vitamin nga ini dapat mao niya akong kuanon para maulian ako mapamaol. Vitamin K lagi. K gyapon. Kimchi na naman. K kanon. Oh no, may ko no. Kaon ta kre kanon dai paminaw ha. Pung paniya kung sakit ang imuhang mga dre mga masters nimo imong mga bukton, dre liog. Vitamin K daw. Binay na kanon. Ha? Kaon dagang kanon. Kaya masigag nga diha. Okay kaya. Okay kayo. Okay kayo. Nya kanang sa mga OFW kat nya kanang kinahanglan naagi sila pirmi nga mo trabaho lang trabahoan, di sila magluya kasi siyempre magpadabay sila kadabuan, di ba? Labi na sa mga nasa Japan, di ba? Hello ha, paminaw mo kay para inyo ni. Mga OFW, paminaw mo da. Ay mo sig nga diha, paminaw mo. Paminaw. Unsay angay sa mga OFW nga aron katrabaho sila pirmi, mukaon sila pagkauna para di sila masakit dayon. Unsay vitamin sa kinahanglanan? Vitamin C. C as in cat. Swerte kayo mga OFW. Dali rin kayo na ninyo mapalit. Letter C rin daw ha. Meaning cake. Tara! OFW. Vitamin C rin yung kinahanglan para kanang paano mo ba? Di mo yung madali-dali. Huwag maubo, masipon, hilanag. Letter C rin, cake. Mapalit na ninyo rin. Daghan na gano'n eh. Pagkaswerte naman yung taon nyo. Tanaw ang video. Hay, hanggang nagkatunan rin mga bata ka rin ba?
Matingagi mga maestro ang katudlo niya. Sabi katudlo anong bata ay pataka naman nag-vitamin.